Ang gabi sa tanan. So, lately, balita sa ato ang two of the highest positions sa ato ang nasod. Nagkagrabe na no. Nanay mga hulga sa pagpatay. Nindot man na no nga mulaban ta sa ato ang gituuhan nga maoy nindot na leader. Pero dili maayo nga loyal ta sa usa ka politiko kay every 6 years ra ang president, every 3 years ra ang term sa mayor nga dili sila forever. Samtang kita mga ordinaryong mga tao, mamudagan ba ka og politiko, government employee, private na mga employee, ordinaryong mga tao. Nata permis Pilipinas. Di man ko kaingon na pwede sila mo ingon na hunong nga minaw sila nato mga ordinaryong tao ra man tanong. Sure ko di po na sila mohunong kay nasugdan naman na nila ilahang panagpikil. Pero nga kuha ba, nalimtan na lagi mga biktima sa bagyo no. Ila ba katong natiman sila sa ubang mga laing importante nga problema ba murag nalimtan na lagi. Awa at atong i-real talk niya. Kintahay, ma-impeach si Sara dayon basin nga na ay kalihukan ang nilaban sa mga Duterte dayon matangtang gintahay si Marcos. Murag pildi man silang duha bisag asa na nya kani nga kuan ba kani nga ilang panagbikil na ba kani nindot nga resulta sa atua sa mga ordinaryong mga Pilipino nya abot lang maminaw basag sila aning ako ang tingog kay as an ordinary citizen ordinaryo ra magitawa mantay ranggo may pikto man na natugod kung magkagubot ang nasbabaw niya na mula maglinaban na ira ba nga grabe ra bagay ning mga supporters ako aba kung gisabong na silang duha no basin na ay third party ani nga nagsabong na nilang duha aron kana silang duha mahimong collateral damage then na aday lain nga mobarog human ani. Ambot lang di mo ko expert sa politika pero ang ako ray kasulti hunungan na ninyo paliho i-address ninyo ang mga concern o problema sa tong nasod. Ambot lang libugan na ron wano kabaw kinsay labanan kay sa dagan sa mga panghitabo karon murag di naman na mapugnan murag nagkagrabe inoon ilaha man ano di man ta kapugungan pero ang ako alam ba kung kinsa man gani mudagan og ing ana nga mga posisyon palihugon ta nganong ilog sila na nga posisyon nga lisod man gani magdao pamilya nga nanon paita. So kita mga ordinaryong mga Pilipino bisag kinsa pa inyong gilabanan di tapadaan ninyo padayon ta sa tong kinabuhi kay gumana nila no may lagtunulan dan nila sa kamilyon di ra bagyo bisan og mga minilyon nilang ipangisgutan nila walay mo tunol nimo bisa og 100,000 ra. So ayaw mo padayon mo sa inyong kinabuhi nya magampo ta nga masulbad na tanang problema nila kay nga torong gusto no kaayuhan sa tanan kay adto talaban sa kaayuhan sa tanan dili kay ang usa ka tawo lang kaayuhan para sa kadaghanan. Ambot lang sa inyo kasulti kumuuyon ba muna